Mayong buntag mga kaigsuonan og happy Sabbath. Usa ka espesyal nga adlaw karon tungod kay naga-celebrate kita sa atong Grandparents' Day. Akong gitimbaya ang tanan nato nga mga lolo ug lola og happy Grandparents' Day. Ang title sa atong mensahe karon, ang lolo ug lola haligi sa panimalay, gasa sa Ginoo. Mga bata, kabalo ba mo nga ang atong mga lolo ug lola usa ka dakong panalangin gikan sa Ginoo? Mabasa nato sa Proverbs 17 verse 6, ang mga apo mao ang korona sa mga tigulang ug ang mga ginikanan mao ang garbo sa ilang mga anak. Sila ang mga haligi sa atong panimalay. Kung walay lolo ug lola, dili nato makabot ang kahimtang nga naa ta karon. Dili lang sila tawo nga mga mag-atiman nato kung busy ang atong ginikanan, kundi sila ang mga gasa nga nagdala og gugma, kaalam ug pag-ampo sa atong pamilya. Karon ato silang tan-awon nga mga bayani sa espiritual ug emosyonal nga aspeto sa atong pamilya. Ug ato silang pasidunggan pinaagi sa atong pagtuon sa ilang mga leksyon. Unsa man ni nga mga leksyon? Lesson 1, ang gugma nga walay sukod. Ang gugma sa lolo ug lola dili masukod sa mga regalo o pagkaon nga ilang ihatag kanato. Ang ilang gugma makita sa pagatiman ug pagpalangga nila kanato matag adlaw. Kung kita nasakitan, sila perming mag-comfort nato. Kung kita malipay, sila nga malipay para nato. Ug kung kita masayop, sila ang una moingon, okay ra na apo kay ang Ginoo mapinay sayloon. Leksyon para sa mga bata. Ang tinuod nga gugma dili mangayo og baylo. Kung kita ginihigugma sa atong lolo ug lola, bisan wala tay ikahatag, maupod unta ang atong buhaton sa ila. Higugmaon nato sila bisan wala sila ikabalos. Lesson 2, ang kaalam ug ang pagtudlo. Mga bata, ang mga lolo ug lola daghan kaayog kasinatian, daghan na sila kalisod nga ilang naagian, ug daghan pud silang nakatunan gikan sa Ginoo. Busa kon sila motudlo ug mobadlong kanato nga mohunong ko sa pagdula o pagsaba-saba, motudlo sila kay gusto nila makakita nga molambok ka. Mga panaglitan sa ilang tambag, pag-ampo perme, respetuha ang tanang tawo, pagpasalamat bisan sa gamay nga butang. Lesson para sa mga bata. Kung kita maminaw ug mosunod, makalikay ta sa daghang problema ug mahimong mas maayong anak sa Ginoo. Lesson 3, ang pag-ampo ug pangaliya. Daghan ta wala kabalo nga ang mga lolo ug lola mao ang tig-ampo sa pamilya. Kada butang kada buntag o gabi ilang giapil ang tanan nga mga anak ug mga apo sa ilang pag-ampo. Lesson para sa mga bata. Kung naay mga butang nga lisod para nimo, pareha sa eskwela, mga amigo o pamilya, pangayua o ipaampo o apil kay lolo o si lola. Tungod kay ang ilang pag-ampo kusgan og makahatag og kalig-on kalinaw. Lesson 4, ang pagpakita og respeto o gugma. Gusto sa Ginoo nga tahoron nato ang atong lolo ug lola, dili lang kay tungod kay tigulang na sila, pero kay sila ang instrumento sa Ginoo karon. Aron mabuo ang atong pamilya. Unsa o nato pagpakita og respeto dinha kanila? Paminawa sila kung mahisgot sila og sigilanon. Tabangi sila kung nanginanghanglan og tabang. Bisan pa sa simple ra kaayo, ato silang sabton kung medyo dali sila masuko. Lesson para sa mga bata. Ang respeto ug pagpasalamat dili gasto, apan kini dako kaayong kahulugan para kanila.
Lesson 5. Pagpasalamat samtang naapa sila. Mga bata, ang lolo ug lola dili nato kauban hangtod sa hangtod. Mao nga samtang naapa sila, ato silang palipayon og pahinumduman nga importante sila sa kanato. Ato silang palipayon. Pahinumdumi sila nga salamat lo o importante sila. Gihigugma tika la. Spend time with them. Lingkod uban kanila, paminawa ilang mga storya. Apila sila sa imong pag-ampo o gipakita nga nalipay ka nga naa sila. Lesson para sa mga bata. Dili nato hulaton nga mawala aron lang nato masulti nga gihigugman nato sila. Adunay usa ka bata nga si Marco. Busy pirme ang iyang ginikanan. Mao nga ang iyang lola ang pirme niya kauban. Kada adlaw mag-istorya ang iyang lola og mga sugilanon og mag-ampo para sa iyang kalampusan sa eskwela. Tungod sa paggiya sa iyang lola, nahimong maayo si Marco sa klase. Og maayo pod nga bata sa balay. Karon nga college na siya, nagpabilin gihapon siya nga mapasalamaton sa iyang lola. Og perming moingon, salamat kayo la, tungod nimo nahimo kong maayong tawo. Pangutana para sa mga bata. Unsay buhaton nimo aron mapakita nimo ang imong gugma kang lolo ug lola? Unsay istorya nga imong nadungog gikan sa imong lolo ug lola nga naka-inspire sa imuha? Giapil ba nimo sila sa imong mga pag-ampo kada gabi? Mga bata, mga apo, ato kining tubagon sa atong kaugalingon lamang. Mga bata, hinumdumi kini. Ang lolo ug lola mao ang mga unang magtutudlo nato sa gugma sa Ginoo. Kung ato silang palipayon og respetuhon, atong gipakita nga kita mga apo nga nagpasalamat sa gasa nga ilang gipakita ug mas malipay pagyud ang Ginoo kung makita niya nga kita nagpakita og tinuod nga gugma og respeto kanila. Gihangyo nako ang tanan sa pagtindog alang sa pagampo. Magampo ta. Ginoo, daghang salamat sa dakong gasa nga mao ang among lolo ug lola. Salamat sa ilang mga pagampo, pagtudlo ug gugma. Hatagi sila og kusog, kahimsog ug kalipay matag adlaw. Tabangi kami nga mahimong mga apo, mga nga matinabangon, mapinanggaon og mapasalamatanon. Og tabangi kami nga makapadayag sa imong gugma pinaagi sa among pagatiman kanila. Sa ngalan ni Jesus, amen. O balik ta sa pagingkod. Daghang salamat og happy Sabat kanatong tanan.